mga higala kasugbo duyugi ko sa panag-uban sa tulumanon. Kubkubunta ang kagahapon. Usa ka oras ug nga panagkubkub kay sunan. Balak ug sunata, nining ubos ninyo nga higala. Tay, tiroy. Matag Domingo sa gabi, alas 9 kutob alas 10:30 ang takna sa tulumanon. Kubkubunta ang kagahapon. Ang susunod na programa ay rated G. Ito ay pwede sa lahat ng manonood. Bisan sa sayo nga kagabion, ugson ko paglantaw ang kabuntagon. Kay di ko bubot nga bation, ang kamingaw o kasakit nga naangkon. Daw di ko kabugnan kining luha, luha sa napangyas nga himaya. Nganong nakalikmo akong gibiyaan, ihatag ko man kung kakamimo ang tanan. Pagkawala mo'y palatian. Ngano ang mga panumpa ikalitan. Ang imong mga saad nga lipayo. Balik kung makubalik na ikaw, pilit yun mahimong mawala ka. Kalipay ko kayunan sa mugugma, ayaw na ikaw na kumantusa. Balik na, pinagat mo, balik na. Pagkawala mo'y palatian. Ngano ang mga panumpa ikalitan. Ang imong mga saad na lipayo. Maayon Happy New Year kanatong tanan mga higala kasugbo. Kumusta? Lain na pong anib sa atong panag-uban ini nga adlaw nga Domingo di January. Wala lang kabuan mga higala. Pila na lang kabuan na unya bag-ong tuig na usaba. Pila na lang kabuan mga pila lang 11 na lang kabuan. Magsaulog na punta mga higala sa bag-ong tuig. Hapit na yun mga higala. Kumusta? Welcome sa atong panag-uban. Welcome sa atong panag-uban mga suking tigpaminaw. Salamat kayo sa pagduyog ninyo o sa taka-oras. Sa ngalan ng mga higala sa atong panag-uban, labi na sa atong mga online radio, mga suking tigpaminaw. Kumusta mong tanan? Kini gihapon o welcome sa atong panag-uban. Kini lang gyapon ninyong wi boy, taitiroy wang dili tantong gwapo pero ang oso karon mga higalas 2024 kining ingon aning pang nagway.
Ay, naning mga naong ba mga kada bitaw ang agtang ang buhok lagyo kayo kanang lagyo kayo gintang ang kininiang ang buhok ug ang kilay. Amo ni oso karon, oso ni sa 2024. Nala, kumusta mong tanan? Onya, mayong pagkakubkob na to mga higala karong gabi na. Salamat kayo sa inyong pagduyog sa atong size mail ka mata live viewers na to diri sa Facebook mga suking ting paminaw. Diri lang ko sa ta kay wala pa tay slot karon mga higala sa atong kanang airwaves. Diri lang sa atong mga higala sa atong kininiang atong digital platform mga higala noon kini at tibuok man ni kalibutan mga higala kutob muwi na to mga suking ting paminaw no. Oy, may pagwiwi usaba sa atong higalang bag-o ra baning naulian sa Facebook si Atorne. Ang atong idol dia sa Marion FM si Idol Najib Montero Cumbio, apiting giapiki gyud maayos tanan kay iya kunong Facebook account gihakon no sa to Indiano. Apiting kaluod sa pug adjust tanan na usaon nga piti mang daghana pud laging sod. Saya nga pud atong daghanar batog star. No, nana po advertisement ato piting saya nga. May itong tulion siguro ba. Niya si Birjomar Ganas may gabi na tay Tiroy, may gabi po og welcome. Welcome sa atong panag-uban sa atong tulumanom kubkubon ta ang kagahapon. Diri lamang mga higala sa online radio Good Vibes Music mga suking tigpaminaw. Aos tay Tiroy lang gihapon ni unya si Boss Fortunato Apostol. Good evening diha og Happy New Year boss. Happy New Year po ninyong tanan mga higala ko, mga kuya, mga kaubanans, mga nagkalain-lain nga mga organisasyon dinhi sa atong panag-uban. Unya mudojog lagi ko basaha ahong mensahe taon. Salamat kadyo ning ahong idol na Kus Najib. Hindojog ni nahon niya itong bagong tuig kay ako na lamang usa nagpabilin atong bagong tuig no katong pagkuan bitaw sugat bitaw sa New Year nagkuan man tato special coverage man tato kay ato manggi kuan gisugat nato ang kininiang gisugat nato ang kuha sa pabuto ba sa New Year sa 2024. Niya kami na lang duha in town. Pasalamat kog dako. Okay, mudojog pa dyan bisan pag wa ka nimo pagana o gawa nimo pagana putumunggos mudojog gihapon no? Hala, onya, welcome sa atong tulumanon onya sa ato na yung panag-uban. Daghan king salamat sa atong mga nagpaluyo ning atong tulumanon karon mga suking tigpaminaw. Unsa man kuno istartay. Istaring kon kanang istaring lami mga dyon ng istaring dungagon. Anja ang ato po ding higala. Oy, Ate Bing Sarno, mayong gabi da dong. Happy New Year sabo. Happy New Year sa tanan Labinas General Santos City. Mayo pagwiwi ninyong tanan og welcome ug naara ba tay mga kuan day karon atay mga pahugyaw nga katong ganahan kay mahigala nga mupatad anang mga higalang mga kanang mamalitay diha mga higalag putumonggos natay mga kuan diri natay mga gipanghatag nga pwedeng kalingawan ninyo sa kada adlaw. Onya mo lagi to mga higala atong pasalamatan day mga higala ang atong mga kuan labi na kadto day nga nag-sponsor mga higala sa atong pabugas ni atong kuan sa wapay New Year mga suking tigpaminaw. Unya ang ato di ay nga higala atong Kuya Doy may pagwiwi. Salamat kayo sa imong pa-sponsor sa atong higala pod nga ginahanglan didto sa may Umapad, Mandawi City. Salamat kayo Doy sa imong pagtagad sa mga nanginahanglan po din taon nga kaubanan po buhat ba nga aduna po'y kabilinggan, aduna po'y naglain po din taon, giapiki po din taon ang lawas. Onya, ang atong paghinaot, onya, gitubag po sa atong higalang si Kuya Doy. Di lang ito butang atong apelido kay matod pa niya nga kuwan daw, ayaw lang butangi o ganang kuwan. Di gani pahingaan po siya, pero ambot nga kung ba usahay mga higala kay
Kinilaging malipay po ta ba nga naitaong muhatag po sa atong mga yango-ngo mga suking tigpaminaw. Di po ni nato malikay natong baba nga mahilwas po nato ganing mga higala nato nga inibitaw ingon nato mo sanong po diretso ba. Mo hatag po dayog timbaya. Basig dito ako haigo lang ko ato hinghatag ako isulugoon mga higalas to mga higalaan po. Igor ako gisugo po dato mga higala o sakos mga nasuguan natong panahon na mo nga ako pong lambiyong dito mga higala padung umapad mandawi ato gikargas atong kariton padung mandawi gikan mga higala sa kininiang syudad sa Sugbo onya nagpadayugdog ta dito mga higala pasoy-suay tas mandawi. Daghang kayong salamat onya. Salamat sa sponsor mga tanan nga mga higala nato nga timbaya kanato sa atong mga galing napaganito mga higala adtuonon po nato. Nya wa pa gyud po nako na lugar kay kini lagi pong panahon nga di po muduyog po nato mga suking tigpaminaw. Pakpakan lang po nato mga higala kay nakakita to mga higala po sa atong gipost po nato sa Facebook unya may message po nato may PM po sila nato mga suking tigpaminaw nga magpaadto po sila sa ilahang trabahoan sa ilang mga edipisyo kay naako na pula itunol po dito mga suking tigpaminaw nga iabot po dito sa mga tao nga atong gitunulan og ayuda unya usapon sila nga mo tunol po mga higalag diutay nga ayuda para po nga matabangan po datong mga kahigalaan nga nanginahanglan po mga higalag ito mga less fortunate gid kaayo mga suking tigpaminaw. No kung naapa ni si idol na to Najib po Montira Cubio wa ni di na ingno ni di panistil pang ingno ni kay mo diretso po nigtunol. Bisan pag unsang bisan unsay itunol na dawato naman po naghapon nato no. Welcome sa mga higala natong bag-o lang mga higalang hingwi-wi nato. Usa ta ka oras mga suking tigpaminaw dili lang mga higala sa 69.9 online radio on your good vibes music lang taog ato mga vibes mga higala kining mga mga ginagmayng pasiaw mga ginagmayng mga higala nga labtik-labtik mga kaigsuonan sa atong mga kaigalaan nga kininiang nasa lagyong mga lugar nga gusto sila nga mutimbaya nga to silang mga mahal sa kinabuhi nga tuan na sa lagyo. Hala kita sugo ako kay sulugoon naman tani ang atong serbisyo atong bisyo mo may pagpagserbisyo. Onya laing dalit mga higala para diha kaninyo samtang nga nagapaabot mo diha sa atong mga dugang pang mga hisgutanan labi na mga higala kay dinhi siyudad sa Sugbo. Nagsugod ng mga higala ganini ang sugod ng mga higala ang atong mga aktibidades padung na mga higala sa Sinulog no. Human naman mga higala ang gininiang atong pagsaulog sa Christmas ubay-ubay mga kasaluologan nga nahimo karon karon ang January dinhi sa siyudad sa Sugbo pagsugod mga higala pag-Oktaba gyud mga suking tigpaminaw ang kininiang kinina pong kabisihan sa Dakbayan kinina pong Sinulog ato niya na ang hisgutan unya mga higala human lamang niining atong sonata. Bisan unsay ilang isulti ayaw kayud sila tubuhi kay ang ilang mga pulong walay bisan usang matarong lamang ilang bumbubong andog mga tumalilaw kay uliyak matulog na silang tanan makatawa
matud pa nila dili angay ang gugmat ko ilang gitamay ako kuno di kasabigan nga ikaw day mapulahan ila lamang nga nasayran ang gugmat ko ay katapusan asa ko lumay gugmat ko ang langit ay naibalo Bukod lamang ilang bunubon ang gugma natong malinaw kay unyang matulog na silang tanan magkatawa matud pa nila dili angay ang gugma ko ilang gitamay ako kuno di kasabigan nga ikaw day maulahan kung ila lamang na nasayran ang gugma ko ay katapusan asa ko tumay gugma ko ang langit ay nahibalo asa ko tumay gugma ko ang langit ay nahibalo Okay, mga higala, mga suking ting paminaw, nagpadayon lang gihapon ta ning atong panag-uban mga higala diri lamang sa 699 online radio. Good vibes and music, mga suking ting paminaw. Kini lang gihapon yung ubos nga higala sa kahaginan sa 2024 mga higala ko pinakagwapo ron mga suking ting paminaw. Wa may lain o mahigal lang nagsibya siguro karon diri sa Dakbayan kay kini ra mang gwapo mga suking ting paminaw. No, nya mao lagi na mga higala padayon na to mga hisgutanan. Nagkuan na yung mga higala tungod sa dako nga kalihukan karon mga higala ni atong nga Dakbayan sa Sugbo. O nya gi kuan giablihan mga higala niadtong Sabado January 5 January 5, 2024 o giablihan mga higala ang pagprosesyon sa atong mahal nga santos sa mahal nga Santo Niño sa ato dito sa mahigala dito sa may mahayahay no giablihan gyud dito gikan dito nagsugod ang prosesyon mi bisita ang mahal nga bata nga Senior Santo Niño dito mga higala sa mahayahay sa Dakbayan sa Talisay o dito gisuroy dito sa may mga kaukuan siguro natong mga kuan taon dito nga naa dito sa mga prisukan at least mga higala nga lipay po din taon dito mga higalang mga kuan nato no mga kaigsuonan dito nga kininiang nagserbisyo sa ilang mga kuan ilang mga gidangatan sa kinabuhi no onya at least gisuroy dito atong Sabado pizza 5 January onya sugod to motoy pag-Oktaba mga suking tingpaminaw onya padulhog sila mga higala ngadto tuyok mga suking tingpaminaw sa Talisay dito sa poblasyon onya padong dito mga higala sa may tangki Talisay dito mga higala sa lusot na dito sa may San Roque onya diretso mga higala sa may SRP onya padong ni mga higala sa Santo Niño Basilica de Menore Santo Niño onya human na mga suking tagpiminaw mi padong sila ngadto sa Mandawi
Muna mga higala ang pag-oktaba, mao na pagsugod mga suking tigpaminaw. O dito gisugda nila niya pertin daghan ng aktibidades karon. O bisan gani dito sa mga higala 20 Osminia karong higayon na. No, daghang mga kalihukan karon dito mga suking tigpaminaw as mga ganahan kayo dito mga higala nga mo mulabyog padong dito sa may kay napusurang bahin niya tong syudad. Naay mga kalingawan diha nga pahigayon, naay mga kuan mga amateur o siguro naay mga kanta-kanta dito at least nagsugod mga higalag mga kalingawan nato diha. Katong ganahan kay magsuroy-suroy mga pamilya nato nga ganahan kayo og kuan paharuhay sa pahayahay para makalanghap pod og preskong hangin kay di lang magsigig puyos bay kay perting yung inita ron mga suking tigpaminaw. Perting limuota day uban mga higala luoy dito gahapon mga higala kagabi gabi manatoy sunog po dito sa may karita mga suking tigpaminaw mao nang tungod siguro mga higalas kainit sa panahon unya labi nag magabi pwede pong limuota ka istanan kini lagi pong hibaw na niya itong mga sabad mga higala nga kuan naman mga low-in po mga higala basin siguro kini bitong magahinay-hinay po tagamit sa atong mga elektrisidad labi na sa mga electric fan karon mga higala nga mga disposable ba no dali kayo nya mo sa mga higala usas mga hinungdan nga inig-init ana mga higala may gid siguro nga dili po na mga higala kuan ladlad og mayong sigig pa tuyo kanang mga electric fan nga kaning mga low-end kayo mga higalag quality ba kay piting gagmayag wire ana unya pa kuan na mga pahinumdom na nato sa mga kaigsuonan nato no ito nang andaron labi nag di lang gyud totally nga kuanon kana bitong istriton gyud nimo kay mapahuwayon po na kay muinit na ang wire ana siguro mao na pitinipisawan mao na nga magbantay para nga dili ta kuana na kiputing daghana ang sunog niadtong miaging mga adlaw kagahapon nagatubag-tubag mga higala na ay Cebu na ay Lapu-Lapu unya naa pa gyud Cebu City murag duha diri murag asa to dapit murag natos Karita unya dapoy Pardo unya naapo didto sa Lapu-Lapu mga suking tigpaminaw unang luoy kayo ang atong mga kaigsuonan nga masugamak sa ana nga mga trahedya unya may pag-wiwi may gabi nimo bro Alan Dunggalio salamat kay sa pagbisita good evening shout out bro balik na pud tag duty ani mao balik na punta kay atong mga kuan katong nakapundo diyang mga sapi mga higala murag nahurot na mangubkob na punta ni mga suking tigpaminaw yahay lang tag pangubkob ani ang uban diha murag di na mangubkob kay daghang kay pundo daghang pagpundos kasilyas mga suking tigpaminaw na pag pundo daghang sa bangko labi na kini akong higalang pinanggang buotan na piting gwapuha idol kini nako ang hilo de Hilongos kini way problema ni kay 15 minutes ako basakan na sa Hilongos dorong basakan piting lapad kay istanan kada tan-aw nimo iya na higala na diha nga pugihan man pud god mo nang daghang kay basakan diha lungsod Hilongos onya sunod na to mga higalang mga pasumbingay ug atong mga shout out sunod sa atong mga sunata daghang kayong salamat diha sa aton lamang diri lamang mga higalas atong tulumanon na kumkubon tang kagahapon. Sa pagsalop sa adlaw kangit-ngit ang tanan kamingaw ang maghari sa nang labay mga adlaw ako kinihigala
sa imong katulugon, sa mga pangutanang lisod mong tubagon, at tuntang langit sa imong mga damgo. Ako kinihigala sa imong kiliran, ako kinihigala sa imong pag-inusara. Ang imong nga problema pagabatiun ko, higala aniha ako sa pagsubang sa adlaw, paglaong batiun ko. Bisan nag-insara ang kamingaw, di maghari ako kinihigala sa imong katulugon, sa mga pangutanang lisod mong tubagon, at tuntang langit sa imong mga damgo. Ako kinihigala sa imong kiliran, ako kinihigala sa imong pag-inusara. Ang imong nga problema pagabatiun ko, ikala aniha ako. Sa mga panahon nga di kapungan, diin sa hangin ka inuyan-duyan, sa ligon sa kalitasan matagdiw ang ikalaran, inumuli kabay mo ako. Ako kinihigala sa imong pag-inusara, ang imong nga problema pagabatiun ko, higala aniha ako kinihigala sa imong katulugon, sa mga pangutanang lisod mong tubagon, at tuntang langit sa imong mga damgo. Ako kinihigala sa imong kiliran, ako kinihigala sa imong pag-inusara. Ang imong nga problema pagabatiun ko, ikala aniha ako. Okay mga higala, maiga po pag-uwi kanato niyatong nga panag-uban niyatong tulumanon na kubunta ang kagahapon. Matag adlaw mga higalang Domingo ang atong panag-uban sa atong tulumanong kubunta ang kagahapon. Uban gihapon sa inyong ubos nga higalas kahanginang gwapo. Dawi boy, Taytiroy lang gihapon, di tantong gwapo pero upaw-upaw na gyud taon ng ani mga suking tigpaminaw. No? May pag-uwi usaba ni bro pahugot bonal dia bro, shout out ni mo na. Uy, salamat kayo ng atong madam may gabi da Taytiroy. Happy New Year kanatong tanan. Happy New Year gud gayos tanan natong mga higalaan. No, onya salamat kay pag-uwi ni Madam Cheryl Ramos, no? May pag-uwi diha nimo Madam. Unya ni Madam Marcel Burgos, may gabi po diha nimo idol Madam. Yes, all the way from Finland. Salamat kay pag-uwi mga suking tigpaminaw, no? Mo day nakanindot mo higala. Nakanindot mga higala kinis online radio na to sa to 69.9 online radio, good vibes and music kay hasta tibuok mga higala, tibok kalibutan worldwide makita gid ta mga higala. Makita ang atong kinagwapuhan nga mga higalang agtang, no? Klaro kayo ang atong mga higalang kanang bitaw nga agianan skuto padong sa atong alimpong na upaw.
perting klaroha mga higala sa atong mga kahigalaan nato na taga Finland, na taga Japan. Uy, bitaw no, speaking of Japan, no, piting luoya bitaw pod kaayo dito kay murag pag New Year gito mga higala giuyog sila dito. Giuyog sila dito sa murag 7.1, 7.5 batog wa ako nasayop. No, kusog-kusog po to mga higala to pag uyog dito mga higala. No, gisugat gito mga higala og kinini ang usa ka makusog nga linog mga higala dito na arba ako ang classmate ditong si Eileen Tariman nga 50 po to ka kuan hingatagon po kitos tanan nindot po to siya advokasya po dato niya mga higala ni Madam Eileen Tariman kay kuan kinini ang kusog po to manghatag mga higala sa mga nanginahanglan pod. Mo sa na iyahaon niya napato si kuan ang ato pong higalang kusog pod mohatag og star nato si kuan si Madam Red Clavel Azumi, no? Lumad po na mga higalang taga Hilongos po na puro na taga Hilongos mga higalang na karon nanimpadog na karon nakakita po mga higalag mga kuan nakakita po mga higalag swerte diha sa Japan. Oy, may pagwiwi usab ni Boss Hans Oil Lim. May pagwiwi da ni mo Boss Lim. May gabi diha onya ang ato pasalamatan day mga higala kini ato mga nagpaluyo mga higala Biskara Graphics and Print Shop das may Shinshin sa Hilongos may grandstand. Gustahan mo diha mga higala labi ni karon kusog mga higala pagpaprinta sa mga kamisin, mga uniform, mga higala na dunay ana lang mga higala unya quality onya barato nindot pagid pagkatrabaho onya diha lang Biskara Graphics and Print Shop pangitaan lang mga higala si Gilbert o si Julie Biskara no diha si Longos onya nga to po day mga higala sa Mr. Pater sa mga taga Bohol nga nanginahanglan o ganahan kaayo sa mga pagkaon nga mga pater susama ng mga higalang naay mga nagkadaiya mga higalang kinini ang flavor na mga flavor mga higalang wala na siya kuan baboy kuan na manok napoy kinining kasag kanang crab meat mga suking tigpaminaw no onya napunay beef flavor diha lang mga higala sa Bohol Mr. Pater no onya pangitaan lang mga higala ang umpad family og si Jed umpad og si Chad umpad onya ang ato pud mga higala nga GDSM Marketing daghang kay salamat ni Boss Kuya Boss Rinan Agodo o ni Ma'am Jackie daghang kay salamat ninyo o niya nga to po GPL Catering Services ni Kuya Lloyd Tantano daghan kay salamat Kuya Lloyd diha mga higalas lamian kaayo nga balbakuwa lami kay balbakuwa o niya mo kana sila mga higala ala serbisyo diha nanay mo pwede mo diha magpa-cater nila kay mo kuan po nag-catering services o niya mga lamian kayo nga sudan ang inyong mga kuan agdon lang mga higala inyong budget og pila ka tao unya unsa po sudan nga inyong gusto nga ipaanda mga higala sa GPL Catering Services unya nagkalingaw po na sila diha ilang pwesto na po na sila mga barbecue diha o nagkadaiya lang po mga higalang mga sudan nga adto ninyo nga madalit po ngaron kamo maka kuan sa inyong kagutom onya lain po mga higala ang atong Jose Enterprises no salamat kayo ni Kuya Joseph o ni Kuya Jimbo Olivar onya Alpha Hardware ni Kuya Fernan daghang kayong salamat Onyas New Millennium Hardware daghang kayong salamat ug sa atong Good Hope Hardware dias may subang dako thank you kaayo oy may pagwiwi pod sa atong Kuya Kap Randy Inok may gabi na Kuya Junji daghang salamat sa pagwiwi o duyog sa atong panag-uban karong kagabhion daghan kayong salamat Kuya Randy Inok daghan po nig branch ni Kuya Randy Inok diha may San Isidro
Talisay diya sa may Dapits Gaisano. Napon na dihay branch na siya sa may Mr. Limpo. Lami pud kayo mga higala, basta Mr. Limpo haskang lami. Diya mga higala, daghang salamat sa tanan. Niya mayong pagwiwi ninyong tanan sa atong City Mill ka live audience karon diri lamang mahigala sa 69.9 online radio. Good vibes and music. Ako ba kini nga nakita ko daw dili katuhuan? Nagdam ko ba ako dining kahimtang kong daw sabog na lang? Pagkalahi na gyud pagkadako na sa kalainan, unos ning kinabuhi nga miabot daw sawan na utlanan. Naugdas na intaw ining dalamhan ko, wala na'y kadampan. Ihilap punta abanting mga mata, naughan na sa luha. Asan akong sakay, akong kapalaran, magunsang na ako ninikarong akong kalibutan. Wanay bili nahanaw na ulawanong pangandoy ko, idam kong paglaong ipakita na ang imong kahaya. Nautas na intang inindalamhan ko, wala na'y kadampan. Ihilak ko unta ang panting mga mata, naughan na sa luha. Asan akong sakay, akong kapalaran, magunsang na ako ninikarong akong kalibutan. Wanay bili nahanaw na ulawanong pangandoy ko, idam kong paglaong ipakita na ang imong kahaya. Yes, padayon ta mga higala, daghang kayo gyapon ta mga higala nga mga kalihukan karon mga suking tigpaminaw atong oras na atong takna mga suking tigpaminaw sa itong panag-uban karon alas 9:10 na mga suking tigpaminaw. Niya padayon lang gyapon ta diri mga higala, lingaw-lingaw niya good vibes lang gyapon ta mga higala sa atong tulumanong kubkubon tang mga kagahapon. Salamat kayo kuya onya sa pag-shout out sa iyo pohon. Onya, oy manihapon ta parang indutan panihapon kuya. Ay. No? Karon pa di ka nanihapon kuya Rans. Murag nalitlit ginay mong pagpanihapon karon kuya Randy da, no? Onya, murag kuan na nga panihapon kuya, murag ika duha na nga panihapon siguro. Ano man ako kaon kuya Randy onya. May kaibaw ko kung sa imong sudan diha. Kaibaw ko sa imong sudan Mr. Limpo nga piting bagtika kaayong panit.
O di itoslo bitaw mga higala, Kuya Randy, itoslo bitaw og kinini ang pinakurat og di gani kada bitaw Mang Tomas Haskang Nindota. Nga parisan mga higala, Kuya Randy, og kinini ang mais bitaw nga numero 14. Di ko ganahan mga higala pino rapod kaayo kanang numero 14. Nga kana bitaw ato bitaw mausap-usap pod mga higala, mao mo gina akong mga kabataan, mga suking tingpaminaw, ako nagianad mga higala og kinini ang kaog kanang mga kini bitaw humay nga mahumay. Moingon ta ko mga higala humay nga mais. Kanang mais mga higala ba kay gawas mga higala nga akong ipakaon kana mga higala, gawas niya na nga kanang mais barato ra pod mahigala kilo. Naliman ko ka ng mga higala kilo ani karos mais, no? Ang mais ko karon mga higala numero 14, katong brand bitaw nga GG mga suking tigpaminaw, tag 48 ang kilo. Di dako kay diferensya kung maghumay ka, no? Ang humay gud karon pila namang kilo ros humay, naiuban mga higala katong mahalon yun mga 60 kapin, kina mo palitonon nga humay kini raman mga higalang Princess Mia o Princess Raya. Kanya kung makakuan kanang mahigalag di maka YD ana lang ta mga higala mo kuan kanang kuan naman god tagsara ta maghumay ato ra gi bahin-bahin mga higala bitaw kanang humay unya karong kung di kayo lami atong panud-an mga higala labi na YD maglungag tag humay kay kinini ang di man kayo na kuan basta humay gani imong kuanon imong lungagon, di kayo kinahanglan daghang lami nga sudaan. Pwede raman mga higala gana na ginamos nga pinirito kumbati na buwan piniritong sinugba kumbati naman. Niya mga higala gani akong sudaan ni hapon mas Kuya Randy karon nindot ko kay kog buhok. Niya kinini ang kuan kanini ang kung ipadungag nako numero 14 lagi nga bugas mais niya agi parisan pod mga higala kinini ang munggos mga higala nga utan munggos nga gisubakan pod mga higala gikunis-kunis nga piniritong isda. Niya dihapoy ayuda mga higala diotay tagaan pod ta mga higala usa ka buok kanang tiil nga kuan nga ibutangan pod mga higalag brendayanan pod mga higalag kining kuan bitaw kanang macaroni nga naay subak nga tiil sa baboy haskang lami perting dalian naton mga suking tigpaminaw ambot kani si idol nato sa XFM. Salamat guys pagwiwi ginatong higala speak si Biana nagwiwi na to karon atong idol Justin Loy, shout out diha nimo diha may pagwiwi. Kumusta man ang atong kalikupan diha, no? Unya may pagwiwi pod ni Ornopia sabi Emily na asani. Shout out po watching from Saudi Arabia. Daghang kay salamat sa taga Saudi Arabia sa pagwiwi. Unya gikan nagpagwapo sa buhok ko ay maayo di ay haskang lamia. Perti na ning gwapoha. Ay kita na to Kuya Randy, watay perti nang gwapohan nimo. Kiss niya ko nimo kuya. Atong kisan. Ako kuya nagpagwapo og buhok, nagpa-color. Hindi na say color na kuya. Basig pareha mo color ni Kuya Fernan, yang color na bas buhok ni Kuya Fernan karon. Pink og color. Haskang Nindota na ingon nagbuhok ni Barbie. Mo na pagsugat sa Pasko ug New Year ang buhok ni Kuya Fernan mura nagbuhok sa Barbie. Color pink na karon mura hintubo-tubo na ron kay niadto pa man tong wapay Pasko. Karon mura gisagulan na tong ito mo sana kay color kung mag-pink ug ang ito magkombinasyon sa mga kolor na mahimo ba ng maron? Murag maron siguro na mga suking tigpaminaw. Salamat kayo ni Madam
Emilyn Ornopia, shout out from Saudi Arabia. Daghang kay salamat. O nga nga to pong higala speak kasibianan ang atong higala o nga way pag murag nig way tugtog ni si Boss Justin Loy, no, tungod sa mga kinilaging na mga trabaho ba kay mura ron pud ning tawo og kuan ginibang nata sa panerbisyo kay bisan og ganang naghago ka niya maka tingkag man dayon naton dunggan lang makadungog tag kini mga panghitabo bitaw mo higalang wa na to gipang wa ta nag-expect ba unya labi na natas panibya mo kalit tag tingkawa sa imong higdaanan unya tuon nimo dayon labi nagdol-dool sa imong nahimutangan lain po kay dinhi mo tuon aron pagkuha sa mga balita aron nimo pod nga masangyaw didto sa mga katawhan asa dapita mga higalang nahingtungdan. Mao na mga higala. Onya padayon ta mga suking tigpaminaw sa atong panag-uban diri lamang sa 69.9 na online radio live times music. Ako ba kini nga nakita ko daw dili katuhuan? Nagdamgo ba ako dining kahimtang kong dosang lang? Pagkalahi na gyud pagkadakong na nabala. Balon sa kapalan una sa imot pala pagdakma nanisang ako nahirap sabay tayo sa mga himawaong balon sa kapalan sa iyong panahon nalisang ako og nahirap sabay bayo sa mga himawaong alaon. Pagkapangis kayo sa akong kinaman, laos ng ipaglaon, kumpos maging kanan. Ngayon lang takot magaganda balik sa Panginoon. Tunay kapon pagkapangis kayo sa akong kinaman, laos naking paglaon, kumpos maging tanan.
Tunay na akong pagkatapos sa panat ko. Tunay na sa panat ko. Tunay Yeah! 69.9 online radio, good vibes and music. Tayo tiroy lang gihapon sa atong panag-uban. Kumunta ang kagahapon. No, may pagwiwi usab sa atong higala. Atong Kuya Ansel. Good evening na Kuya Lodi. Shout out from LE. Kuya Wanas LE, mga higalas. Kuya Ansel karon di ay no, nagpaharuhay dito sa init magud kayo ang Pinas. No? Mao na si Kuya Ansel na dito mga higala nagpaharuhay sa mabugnaw nga nason, no? Dito mga higala karon sa ang uban adto ang San Francisco. Onda si Kuya Ansel naapod sa Los Angeles. Bitaw nas Kuya Ansel sa shout out kuno tanan nga na sa LA, LA. Lahog apas mga suking tigpaminaw. Yang uban po na dito San Francisco. Ato dito nagpaharuhay po tungod kay naghaman soroyanan ng sa San Francisco. San Francisco Camotes, mga suking tigpaminaw. May pagwiwi usab at tanan taga puro kandol nagwiwi na to karon labi na sa mga Olindang family. No, Jesus Olindang, good PM tay karon pa jud ko nakakita nimo usab. Mayong gabi tay diha. Na bitaw tao dagid ka nga wa nakawiwi karon pa ka nakawiwi balik diha Boss Jesus Olindang. Pero ako bro nakabantay ko nimo murag headbangers magyapon nimo buhok. No, daghang kayong salamat gihapon mga suking tigpaminaw sa atong Biskara Graphics and Print Shop sa mga ganahan diha, sa ganahan yung nangita diha mga quality o affordable kayo nga presyo sa pag-imprintas mga t-shirt, mga uniform, sa school uniform, mga PE uniform, no, sa mga alumni, no, labi na karon kay daghan kayo mga reunion, no, diha lang sa Biskara Graphics and Print Shop. O niya das Bohol, layo mong pagwiwi diha sa tanan nato. Salamat sa Mr. Pater Diaz Bohol sa mga Umpan family. GDSM Marketing, daghang salamat. GPL Catering Services ni Kuya Lloyd Tantano, no? Daghang kayong salamat. Jose Enterprise, Alpha Hardware ug New Millennium. Daghang kayong salamat mga suking tigpaminaw sa Good Hope Hardware diha subang dako. Salamat sad kayo. O niya, mayong pagwiwi usaba sa atong higala. Ang atong buutan kaayo og matinabangon kayo sa ginahanglan. Ang atong higala sa proud Bisayang Barbero mga higala labi na sa admin diha nga si Giovanni Arong Almario. Shout out inyong tanan sa labi na sa mga sakop sa nagkahiusang mga barbero, mga Bisayang Barbero din sa siyudad sa Sugbo, ang mga sa proud barberong Bisaya, no, o sa ilang mga advokasya pod mga higala. Gani ang atong higala nga kadtong si Chilo Pipito na serbisyohan nila mga sa kaigsuonan, no, pinaagi sa ilang pagpalibre mga higala pagwapo patupi. Niya ay house to house gyud sila mga higala sa pag-adto mga higala sa ilahang mga serbisyo, no. Niya libre na mga higala kay mao kana ilang advokasya ang paghatag dito labi na mga higala katong mga PWD nga di na makaadto mga higala sa kininiang mga barbershop. Sila na mismo mga higala anhas inyong pultahan, sila na mo anhas inyong tagsa-tagsa ka panimalay aron lamang pagserbisyo, pagwapa sa mga hinahanglan. Libre mga suking tigpaminaw, no. Mo nay admin nato diha Giovanni Arong Almario. O niya kauban po na nato mga higala sa AXAP, no, labi na tanan po nato mga higalaan. O niya
nakig-alayon po ni mga higala ang atong mga barbero sa kuan sa mga fraternal eagles, mga suking tagpaminaw o niya sa aksap ato po na naghiusa po na aron sila po na mga kalihukan mga higala sa Agila o niya different club, different region. Pwede na sila mga higala i-tie up sila aron na mga activity nga ipahigayon, pwede na to i-tie up ang kining mga sakop sa mga nagkahiusang barbero, ang proud Bisayang barbero, mga suking tingpaminaw. O niya, nisampit ko sa barber Bisaya, bro, kay naa ko'y event sa Agos, dako, unta ila ko gibaliran na mao lahi among advocacy. Bro, mao nga proud Bisayang barbero na lang gamita, bro. Okay. Bisayang proud Bisayang barbero mo na mga higala di ay ang ilang official nga kinini ang pangan sa ilahang grupo mga suking tingpaminaw. O niya mo na admin si Giovanni Arong Almario o siyang mga kaubanan, mga ginsakpan, siya mo ay inyong kontakon para siya na mo apod-apod sa mga tagsa-tagsa ka mga lugar kung asa pwede i-deploy ang iyang mga kaubanan o asa dapat pwede pa-serbisyuhan mga lugar. No? Daghang kayong salamat si Bro Giovanni Arong Almario o niya Jesus Olindang. Tagsara taon ko makauli diri sa Puro Candle tay kay tua ko sa sambuan nagtrabaho. Aga palayo og maayo tay kanos saon kanos amantay datong miaging mga simana mangguro to. Murag nagsugat tay taon niya tungod siguro to sa kakusog sa pagpasirit ni mos motor mo nang wa na kunimo na kuan at dunggan sa imong paglabigar. Nahala. O niya sa tanan na lang mga higala nagwiwi na to aron mga gabiona. Daghan kayong salamat ug laing dalit alang diha kaninyo mga suking tingpaminaw. Ako'y maglaw, karon wala ka na niutot ko. Asa ko pangitaan ang banag-banag sa tungang gabi. Mangiti nga walay sama ang dalan nga akong gisubay karon nga ikawan sayang talipay kini nga akong dughan huway hunong ang bulod sa kasakit ko mayo pagmatapos ing kinabuhi kay sa makantos amin na walay sama ang dalan na kong gisubay.
sakasakit ko may pagmatapos kinabuhi kay sa makantos wag na ko'y paglaon karong wala ka na asa ko pangitaan ang banag-banag sa tungang gabi. Okay. Ito lang mga higala. Thank you kaayo sa pag-wiwi ka na to mga higala. Tong takna. Alas 9:30 nas kagabion. O niya padayon lang gihapon tas atong tulumanon. Inyong tulumanon, inyong suki nga tulumanon. Dili higala sa 699 online radio, good vibes and music. Tay tiroy lang gihapon may pagwiwi ni Kuya at Tiyo Silvino Sinto. May gabi na tay tiroy mangubkob na pudta. Kubkob na pudta. Hala sige tag pangubkob ani moro tay nangubkob ug antik mga suking tig paminaw. O na may pagwiwi usaba ni Rosie Villaflores ni Madam. May pagwiwi da nimo Madam. Mayong gabi tay tiroy og sa tanan. Happy New Year nimo Madam Rosie Villaflores ang atong Miyos mga suking tigpaminaw. Salamat kayo. O sa tanan na lang mga higala sa 96 years, batch 96 years. Diya mahigala sa HNBS, no? O niya ato ding higala po des Giovanni diya may kuan des pantalan, no? Nila ni Lutsi, may pagwiwi ninyo diha. No, salamat guys pag kuan de katon hasuroy ko diha nitong miaging mga buwan nitong Disyembre permirong simanas Disyembre na hasuroy ko diha o niya salamat kay yung pagtimbaya nila ni Giovanni Makoto o sa iyang kapikas nga gwapa si Lutsi Makoto no may pagwiwi ninyo diha sa Hilongos Signal Signal Hilongos Bato o niya Matalom Hindang. No, salamat kaayo sa inyong pag-abi-abi pagsoroy na to diha tong miaging mga buwan mga higala. No, daghan kaayong salamat onya sa ato mga higala nga higalaan po diha nga nagawiwi nga nagapa kuan. Oy, diha des matapay nilang Alger may pagwiwi din ninyo. No, sa atong mga higalaan onya des sa kinini ang kinsa panay mga higala atong wiwion ring uban. Ang ato puday nga salamat kayo ni Kuya Wiljon Sugar no dihas may Kapitol. Salamat kayo sa pag-sponsor sa atong kada Bernes nga paugnats kusog pinaagi sa pagbasketball. No, mao na mga higala nga nag-sponsor kanato onya lingaw kay mahigalang kabataan atong Bernes perting lingawag yung mga kabataan nga midukdok dito sa Bula. No, salamat kayo nya inubanan po nilang Kuya Jimbo, Kuya ni Kuya Manoy onya ni Kuya Wiljon nga diha pod na bahalag na late basta kay diha onya siya may naga maniobra na to diha nga makaduwa ta dihas may complex mga suking tigpaminaw. Kada ko ana siya kada Friday na siya alas 7 ngadto sa alas 10 pinan mga higala labinas the Port United Eagles Club og sa ato pong kaubanan pod mga higalas club sa Region 4 ang atong Lacandula United Eagles Club mao sa natong usa sa mga kauban das pagdukdok og bula matag Bernes sa kagabhion mga higala. No nya katong mga kabataan nga tong gihimong kuan kanini ang para pud malingaw po nagdapod ta dito mga suking tigpaminaw para dali ang atong di lang mga senior citizen mooy mo duwa. Apilan pud mga higalag mga naay mga linghod pa. No, onya na po mga higalag naas mga edad mga 20 kapin. Naay mga 30 onya
kaming mga senior giparisan pud may mga higalag dires mga bata-bata pug diotay. Alaon niya, salamat kayo oy galas sa 9:35 na sa atong panag-uban. Laing dalit mga higala samtang di pa ta manamilit ning atong panag-uban karong gabhiona. Binilang ko ako sa paghigugma. Walay kagawasan kining pagpati. Huwag nangandoy ako na maangkong ka. Apat may binuhat nagbangga mo. Kanindot sa tanan kung mga damo nga ikaw ako managhiusa dihang nasayran ko may tag-iyak ka na nagbakho ako kay binilanggo sa paghigugma. Nangandoy ako na maangkon ka. Apad may dinuhat nagbanggang mo. Kanindot sa tanan kung mga damo nga ikaw ako managhiusa dihang nasayran ko may tag-iyak ka na nagbakho ako kay binilanggo sa paghigugma. Nagbakho ako kay binilanggo sa paghigugma. Nanginig na ako kanino na ang tapos kong labo na imong batido. Huwag na pupos na yun mga higala ang atong panag-uban ining mga orasa sa atong tulumanon.
Atong tulumanon ninyong tulumanon, dili lamang mahigala sa 699 Online Radio. Good vibes and music, mga suking tigpaminaw. Dili lamang higala, kuto pang inyong higalang The Wiwi Boy. Ang tiroy lang gihapon. O sa sunod takna, samang higayon. Daghang salamat mga higala og mayong pagkatulog. Good night inyong tanan kay milapas tagyotay. Daghang salamat ug maayong gabi kanato mga suking tigpaminaw. Bye-bye. Palikog like and share. Salamat. Ayaw pagkaantusan inyong mga kalimutan. Ayaw isang buhay, ining pagbatinungsay